Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang panagdait sa atong hari si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita magkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo. Ang iyang pagpanalipod manaunta kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsuunan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus. Kansang pagkabata atong ipasidunggan diha sa imahe ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhining atong kapupudan, aging timaan sa iyang Diyos nung panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon di nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugadahin sa iyang mga tao, hindi sa'yo ka, Ginoo Diyos ang itong kahari. Diyos amahan, nagagahon sa atin, nagasimba kami kanino. Nagapasalamat kami
Mag-ampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon untaan namo ang Dios nga imong bugtong anak, bisan diha sa kaubusa iyang kinaiyang tawhanon. Ug simbahon untaan namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinudanon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian, dinhi kanamo o sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niining higayuna, si Samuel nag-alagad sa Ginoo, ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlawa, panagsa na lamang musulti ang Ginoo, ug dili na sagad makita ang pananawon. Usa ka gabi ni ana, si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel didto sa santuwaryo sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel, og mitubag siya, diara ko, og miadto siya kang Eli, og miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag, balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Og si Samuel mibangon og miadto kang Eli og miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab. Niining tungura, si Samuel wala pa makailas sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya og miadto kang Eli og mingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mo'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda, og kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya. Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa mi balik paghigda si Samuel. Unya mitungha og mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon. Samuel, Samuel. Og si Samuel mitubag, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel, og ang Ginoo nag-uban kaniya, og walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti, og nagtuo ang tibuok Israel gikan sa Dan
ngadto sa Berseba nga si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ani ako Ginoo, miyan ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagulat ako sa Ginoo, ug mudi ko siya ngarikan ako. Wala ng tawo nga nagasalig sa Ginoo, na wala nagasimba sa Diyos. Wala may salaan ngadto sa bakat. Ay ako Ginoo, ay ako aron pagtumas sa imong Sa kapisyo wala kami buot, apan dalunggan ngay nablihan. Aron pagsugot sa imong gihatag kanako, halagay nuro pagsunod o halad, bayad sa sala wala ikaw mangita. Ug ngamingon ako, aniyami anhiya ko. Sa akong gislat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mawang akong kalipay, ug ang imong balawod niya sulod sa akong kasing-kasing. O Diyos ko, mawang akong kalipay. Ipay-balo ko ang imong mga katarong, digha sa bagang pundo sa katawan. Wala na kupugi ang akong abil, o Ginoo. Sumala sa imong hibaluan, ug sa akong kasing-kasing. Ani ako Ginoo, ako aron pagtuman sa imong kabubuton. ang kalibutan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-ana ni Simon ug ni Andres, ug kuyod nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babayi ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot og gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti nga ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Hesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Hesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag o pit senior kanatong tanan. Ay lamo kabalaka kaya akong giandam nga pamalandong tulolang kapahina. Dili pa ni makapas mo kay font 28 man ang gidagkoon. Dili na takabasa og gagmay. Nakadaghan gada kayo ang devotos ni Senyor Santo Niño. Kaniha, pagtanaw na ko sa bintana diha sa Basilika, gikan dito, pikas o diri sa sentro, nakaingon ko nga, wa man gyud mo kunhod ang mga nitambong sa misa. Mao nga ang matag devoto, dunagyoy nagkalain-laing kasinatian o istorya sa atong espirituhanong encounter sa Senyor Santo Niño. Kadaghanan nakasinati nga gidungog ang ilang pangaliya, ang uban usab malaumon nga nagpaabot kanus ihatag kanila ang ilang mga gipangaliw po. Wala mulunga o wala kawadig paglaom. Tungod kay nga atong pagtuo sa mahigugmaong Senyor Santo Niño, mo ay naghatag kanatong kusog ug paglaom nga mulahutay kita sa atong espirituhanong paglawig niining kalibutana. Kung atong lakbitan sa atong ebanghelyo karong adlaw gikan sa ebanghelyo ni San Marcos, nadungog nato nga sa nagsugod na si Jesus sa iyang public ministry nga mao ang pagpanudlo, pagpangayo sa mga masakiton ug paghatag o kagawasan ni atong naulipon sa yawa. Usa sa nakatagamtam niini mao ang ugangang babae ni Pedro nga nasakit. Si Jesus miadto kaniya o giayo siya. Ang encounter ni Jesus ug sa ugangan ni Pedro sama ra usab sa
panagtagbo nato kang Senyor Santo Niño. Nalipay ang ugangan ni Pedro nga sa pag-anha o pagbisita ni Jesus. Sama usab sa atong kalipay nga mahiduol kita dinhi sa basilika. Hinumduman nato layo kaayo ang atong gigikanan, taas kaayo itong pila para lang makaduol sa Senyor Santo Niño. Ang ugangan ni Pedro nga nagmasakiton physically kay gihilantan man siya, kita usab adunay lawas nun nga mga balatian, apan mas nilabaw ang atong espiritual nga panginahanglan, kay nagmasakiton sa atong kalag tungod sa atong mga kasalanan. Maumiduol kita kang Senyor Santo Niño uban sa pangindahay nga ayuhon kita sa atong kahimtang. Ang atong panagtigom karon nagpadayag sa atong hiniusang pagpanginahanglan sa iyang gugma ug kaluoy. Usa sa manindot nga pamalandungan mao ang pagtubag nining maong pangutana. Human sa atong encounter ni Senyor Santo Niño, duna ba'y kausaban ang atong kinabuhi? Human sa atong pagprosesyon, pagsayaw o pagsinggit o Viva Pit Senyor, naunsa man ang atong Kristohanong kinabuhi karon. Nindot pamalandungan diha sa Ebanghelyo nga human maayo ang ugangan ni Pedro, mialagad siya kang Jesus. Kita usab mialagad ba sa atong Ginoo? Sa unsang pamaagi, daghan og nagkalain-laing mga pamaagi nga mahimo kitang maalagaron sa Ginoo. Kung tan-awon lang nato karon sa atong sitwasyon, daghan sa atong mga kaigsuonan karon nga nahimong biktima sa injustisya, corruption, human trafficking, apil na gani ang atong kalikasan karon, nagantos tungod sa atong pagka-masalaypon. Ang atong Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo, mituman baya sa iyang misyon sa pagpangalagad. Hinaut unta nga ato pakadibuto ni Senyor Santo Niño, lawong kaayo nga bisan ang mga pagsulay dili makatandog ug dili unta taphaw nga sa paghuro sa hangin sa mga pagsulay ipalid lang dayon. Ang tinuod nga pagtuo kinahanglang makalahutay sa mga pagsulay uban sa timos o makanunayong pagtuo o pag-ampo. Ang pagdebosyon kang Senyor Santo Niño makapausab unta sa dagan sa atong kinabuhi, gikan sa pagkahakog o pagkalimbungan ngadto sa pagkamagihatagon o pagkamaangayon, gikan sa pagkamahitason ngadto sa pagkamapaubsanon, gikan sa pagkamadaog-daogon ngadto sa pagkamaalagaron o gikan sa pagkamadinumtanon ngadto sa pagkamapasayloon o mahigugmaon. Iampo nato kining tanan diha sa atong pag-ingon, Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Manindog balik. Ang tanang butang og buhat nga maayo magagikan lamang sa kaayo sa Dios. Sa atong paghunong gikan sa atong kalibutanon nga mga kabalakan niining atong panagtigom sa santos nga misa, makig-uban kita pag-usab sa Dios diha sa pag-ampo o mangayo kita kaniya nga panalanginan ang atong gikinahanglan. Uban sa pagsalig magampo kita diha sa atong pagingon. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga pangulo ug mga sakop sa simbahan magbadasigon diha sa pag-ampo ug sa mga buhat sa apostolado. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy Nga ang mga doktor, nurse,
ug medical professionals magtubo diha ni anang hingpit nga pagkamanghigatagon nga ilang gikinahanglan alang sa maampingon nga pag-alagad sa ilang nga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy Nga makita unta nato nga ang pagampo ug ang pagpaningkamot dili magkasumpaki nga mga kamatuoran. Hinuon atong masayran nga gikinahanglan ang duha alang sa hamtong ug hingpit nga pagpuyo sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, ilabi na sa Orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy Nga makapahimot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamomot, ngadto sa katungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga si Kristo makahatag og kusog og kaayuhan sa mga masakiton nga mingsampit sa iyang ngalan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga mibiya niining kinabuhia makadawat na sa ilang langit nung ganti. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, diha kanimo ang tanang kaayo adunay hinungdan o kahulugan. Uban ni San Agustin, nangamuyo kami kanimo mahitungod sa mga grasya nga among ikinahanglan ining kinabuhia. Ihatag ang imong isugo o isugo ang imong kabubuton. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuha nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo nga sa pagpadayag sa iyang imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang ipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami sa puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon.
Santos Grikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ug ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumlumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na sa katuigan. Uban kadila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Atong awiton ngadto sa Amahan sa tanang mga nasod ang pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus iyang anak ug atong igsuon kinsa pinaagi sa imahe ni Señor Santo Niño
nagpakita og talagsaong grasya sa atong katawhan. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya, ang among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit. Samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among Dios ug Hari ug Manluluwas. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nila ko ang ay nga makalawat kanimo, apani pangulong mo lang, ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping na nato alang sa
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño, O Jesus nga matamis o yamot, Diyos o Ginoo nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasran nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa nga akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi o liguna nga akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaotunta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saan, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadaig ug nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko nining nobena. Kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Ikapitong adlaw pangamuyo. O Santo Niño Jesus nga mamayaon, uyamot, nga tungod sa imong kaluoy o paghigugma ka namo. Aniya ikaw sa simbahan, nga gipatindog o gihalad kanimo sa mga devotos, sa imong santos nga ngalan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga tronos, nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo, nga tagan ako sa kaputli sa akong kalag, aron magpuyo kanako ang imong santos nga grasya, dinhi niining kinabuhi, ug magpuyo ako uban kanimo sa kaymayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon niining Eukaristikanhong selebrasyon. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod ako og nagsimba kaniron sa imong atuba kaman, og nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o mga sismatikos, aron makaila og managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulod. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatoryo sa mga kasakit nila, ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta, o paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon og sa lugon ta ang silimbahon ang ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat.
sa ngalan sa tanang kapariang Agostino dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing ug mayniton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag, Misa Novena niining ikapitong adlaw sa nobenaryo, sa Mass o Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Glories of the Day, Choir, nga mao ang Cantati Domino Choir di San Remeo, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masibang pakpak pasalamat. Pasalamat usab ngadto sa ilang mainiton ug kinasingkasing nga pagpangama, pagserbisyo, pagsuporta ug pagdawat sa mga responsibilidad. Isip Hermano ug Hermana Mayoris karong tuiga, si Hermano Mayor Mr. Edgar Mary Sarmiento ug Hermana Mayor Mrs. Jennifer Helen Wigel Sarmiento, masipang pakpak alang kanila. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masibang pakpak. Og ngadto sa atong Mass Presider og Homilist, siya mao ang Local Superior Santo Niño Mission Station, Bentar, Ilocos Norte, si Reverend Father Sisenio E. Padero OSA, laing masipang pakpak alang kaniya. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang dayon sa pinakamasibang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masibang pakpak kan Senyor Santo Niño. Dagang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu ngari sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa pagdebosyon og tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing o maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. O Senyor Santo Niño, manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa imong grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang mga katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ng atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor!